Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Karon hinumduman sa simbahan ang kapistahan ni San Juan Bosco o sa kapari niya. Murag na tao ni siya sa 1815, namatay po ni siya 1888, mga 73 years old siya nga namatay. Dako kay siya nahimo nga kaayuhan sa simbahan, ilabi na gyud ang kaning alima, pag-atiman sa mga batanon nga mga kabus nagkalisod. Aron mahatagan silag maayong kaugmaon pinaagi sa paghatag nilag mga educational and skills training para sa ilang kaugmaon. Usa sad ni siya ka kabos kaayo nga tao or pagkabata niya o na higugma siya sa pagtabang sa mga kabos na iya sang mga kaubang mga kabos sa una. Hangtod karon ang mga Salesian nga natukod nga mga congregation sa mga pari nagpadayon ining maong buhat. Pista sa ron sa usas parokya dinis Liloan sa Kutkot. Puparihag edad sa atong parokya, ang ilasang parokya dito. Atong padayong iampo nga ang mga katawhan, labi na mga leaders sa mga nasod o sa simbahan, padayon nga magpakabana sa panginahanglan sa atong mga kabus nga mga katawhan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamahalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, gihimo mo nga amahan ug magtutudlo sa mga batanon si San Juan Bosco imong pari. Itugot nga dinasig sa kalayo sa gugma nga sama sa iya, magkugi kami sa pagpangita sa kaluwasan sa mga tao ug sa pag-alagad kanimo lamang. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Sanglit gilibutan man kita niining dakong pundok sa mga saksi, isalikway ta ang tanan nga nakababag kanato ug ang sala nga naghawid kanato pag-ayo ug daganunta nga matinud-anon ang lumba nga atong gisalmutan. Itutok ta ang atong mata kang Hesus nga maoy gisandigan sa atong pagtuo og maghingpit niini. Wala siya mulunga bisan pa sa iyang pag-anto sa krus ug wala niya igsapayan ang kaulaw sa pagpakamatay didto sa krus tungod sa kalipay nga madawat niya ug naglingkod siya karon sa tuo sa trono sa Dios. Palandunga kun unsa ang iyang giantos, kun unsa ang iyang pagpailob, taliwala sa labihang pagsupil sa mga makasasala.
Busa, ayaw kamo kaluya og paglunga, kaysa inyong pagpakigbisog batok sa sala, wala pagayod kamo makig-away hangtod sa kamatayon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat. Magdaig sila kanimo, O Ginoo, sila nga mahadlokon kanimo. Magdaig sila kanimo, O Ginoo, sila nga mahadlokon kanimo. Tumanon ko ang akong mga panaad, at tubangan kanila nga mahadlokon kaniya. Ang mapaubsanon mukaon, hangtod sa mabusog. Sila nga nangita sa Ginoo, magdaig kaniya. Magsadya unta kanunay ang inyong mga kasing-kasing. Magdaig sila kanimo, O Ginoo, sila nga mahadlokon kanimo. Ang tanang kautlanan sa yuta, mahinumdom ug mudangok sa Ginoo. Ang tanang kabanayan sa mga nasud mohapa sa iyang atubangan. Kaniya lamang mohapa ang tanan nga nangamatay dinhi sa yuta. Atubangan niya muduko ang tanan nga mulusad ngadto sa abog. Magdaig sila kanimo, O Ginoo, sila nga mahadlokon kanimo. Og kaniya mabuhi ang akong kalag, ang akong mga anak mag-alagad kaniya. Ang umaabot nga kaliwat, suginlan unta bahin sa Ginoo. Aron magsangyaw sila ngadto sa katawhan, nga wala pa mataho. Sa katarong nga iyang gipakita, magdaig sila kanimo, O Ginoo, sila nga mahadlokon kanimo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Magbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo.
Unya mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw ug didto may dakong panon sa katawhan nga mialirong kaniya. Og miabot ang usa ka pangulo sa sinagoga niadtong dapita nga ginganlag Jairo. Sa pagkakita niya kang Hesus, mihapa siya sa iyang tiilan og nagpakiluoy pag-ayo nga nag-ingon, ang akong gamayng anak nga babayi nasakit og naglisod na. Adtua intawon siya og hikapa aron mamaayo. Og mikuyog si Jesus kaniya. Daghan kaayong mga tao miuban kaniya og tungod niini nagdasok sila libot kaniya. Dihay usa ka babae nga gitalinugan og nagantos niini sulod na sa napulog duha ka tuig bisan pag gitambala na siya sa daghang mga doktor. Nahurot na lang ang iyang salapi apan wala gayod mo arang-arang ang iyang kahimtang. Migrabe na hinuon. Nakadungog siya mahitungod kang Hesus, busa misuot-suot siya sa katawhan ngadto sa luyo ni Hesus. Unya nakaingon siya sa iyang kaugalingon, kung mahikap ko bisan lamang ang iyang bisti, mamaayo gayod ako. Busa iyang gihikap ang bisti ni Hesus og mitang-on dayon ang iyang talinugo og gibati niya nga naayo siya. Diha-diha gibati ni Hesus nga may gahom nga migula kaniya, busa milingi-lingi siya sa mga tao og nangutana, kinsay mihikap sa akong bisti. Ang iyang mga tinun-an mitubag, nasayod ka na bitaw nga ang mga tao nagpunsisok kanimo, busa nganong nangutana ka man kung kinsay mihikap sa imong bisti. Apan nagpadayon si Jesus paglingi-lingi aron pagsusi kung kinsa gayod ang mihikap kaniya. Ang babae nga nasayod sa nahitabo kaniya miduol nga nagkurog sa kahadlok og mihapa sa tiilan ni Hesus og misugilon sa nahitabo. Unya miingon si Hesus kaniya, anak, naayo ka gumikan sa imong pagtuo. Pauli nga malinawon ug ayaw na kabalaka. Samtang nagsulti si Hesus niini, may mga sinugo nga miabot gikan sa balay ni Jairo ug miingon kaniya, patay na ang imong anak, busa nganong imo pang samukon ang magtutudlo. Wala tagda ni Hesus ang ilang gisulti kaniya. Giingnan hinuon niya si Jairo, ayaw kahadlok, salig lang. Unya wala siya laing gitugutan pagkuyog kaniya, gawas kang Pedro ug sa magsuon nga si Santiago ug si Juan. Pag-abot nila sa balay ni Jairo, nakita ni Hesus ang kaguliyang ug nabati niya ang kusog nga hinilakay ug pagminatay. Midayon siya sa balay ug miingon kanila, ngano bang nagkaguliyang ug naghilakngan kamo? Wala mamatay ang bata, natulog lamang siya. Unya gipagula ni Hesus ang mga tao tungod kay nagbugal-bugal man sila kaniya. Og gidala niya ang amahan og inahan sa bata og ang tulo niya katinun-an ngadto sa kwarto nga gihigdaan sa bata. Og iyang gikuptan ang kamot sa bata og giingnan, talita kumi, nga sa ato pa inday bangon. Diha-diha ang bata nga nagpanuigon og napulog duha ka tuig, mibangon og milakaw. Og hilabihan gayod ang ilang kahibulong sa nahitabo. Apan gipinahan sila ni Hesus sa dili pagpanugilon kang bisan kinsa mahitungod niini, og siya miingon, pakan-an ninyo ang bata.
Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Lain-lain lang yung style ni Jesus, no? Naiusahay. Pres aning babay, naning hikap sa iyang biste, iya yung gipangita kung kinsay ni hikap. Aron tingali mahibawan, ma-expose ngadtos katawhan. Nya kanisang bata nga iyang gipabangon, iya sang giingnan ang nananaw, ayaw mog panabi ha. Ngano man nga si Jesus nangita man atong babay, nganong wa na man lang to niya, total nahibaw naman siya o kinsay na ayog, nganong iya mang yung gipangita, giingnan pagani siya mga tinunan. Hibaw bitaw ka nga nagpunsisok ning mga tao din hinimo, nya mangita pag yung kag kinsay ni hikap nimo, kadaghan anang kasi kadumugay na manganina nimo. Nya iya yung gipangita, wag padayon gi siya pangita. Nagkurog-kurog hinoong babay, ayay sakpan koron ani. Ana. Nya ngilad bianas unang panahon ang babay muhikap sa lalaki, labi na gyud kon ikaw masakiton, mupalayo gyud ka sa mga tao. Nya uman di jud ka muhikap, labi na gyud og leader kana bang kuan ba, pangulo ba, nang kurug-kurug ang babae, napatay ko ani, batuon koron ani. Nya nganong gi-expose man siya ni Kristo, unsa may tumong ni Kristo, pakauwawan siya. Kay uwaw biya kay ito iyang gibuhat sa ilang panahon sa una, uwaw kay ito, talinugan kag 12 ka tuig. Nya human musuot ka ng mga tao, kinahanglan unta ka mo palayo, kay kana manggong dunay sakit sa unang panahon, labi nagdako kayo ang sakit, grabe. Ang tawag ana nila gitunglos Ginoo, sad-an mo na sa unang panahon. Nya ikaw kung dagko kag sa ayaw duol sa mga tao, kay matakdan sila sama na mga sanlahon. Kanang sanlahon itawag po na sila mga grave sinners, gipanis sa Ginoo, mo nang adto ra gina sila slayo, kay gawas nga mutakod ang ilang sakit, ang ilas ang sala, mutakod mo na yung mga mentalities una ba. Nya gi-expose na noon ni Kristo, aparte na noong problema ha, sa may inyong hunahuna ka, nganong iya matong gi-expose nya, di ano'y angayang i-expose kay anak og opisyal, giingnan na sa noon niya, ay magpanabi ha. Libog no, mo na ipagaing noon, ay mo pagbuot sa Ginoo, siya ra ginahibaw. Pero sa akong bana-bana, ang tumong ni Kristo mao ang pag-expose, ang pag-publicize sa pagtuo nga tinud-anay, kana bang tinuoray nga pagtuo. Kay kani manggong tinuod nga pagtuo, mga igsoon, andam magpakauwaw, dili mahadlok, bisan pagpatyon. Moto gipakita ni Kristo ba nga ayaw ikauwaw ang imong pagtuo, i-expose ang imong pagtuo. Nya ngano man to si Jairo nga bauran man ayaw panabi, na-expose naman ang pagtuo ni Jairo or ni Jairus. Sunan ka, official ka, Roman official, unya nihapa kas tiilan ni Kristo nga imong subject man to sila mga Hudiyo sa mga Roman official. Mauna nga dito Roman official, pangulo sa sinagoga, nya ni hapa siya sa tiilan ni Kristo. Wana, expose na kay itong iyang pagtuo, so di na kinahanglang i-expose pa. Kay kung isulti pa to nga gikuptan ni Jesus ang kamots bata, ayo dayon, si Kristo mo musikat. Muna gusto ni Kristo atong ipagdayag ang atong pagtuo. Nya unsa may labing nindot
sa atong panahon karon sa pagpadayag sa atong pagtuo mao ang pag-practice sa mga buhat nga gisugo ni Kristo. Ilingi anay mong tupad. Inaon sa maroy imong gibuhat, sugo ni Kristo o sugo nimo? Kasagaran ra ba nato ang atong gibuhat, sugo nato sama aning pagsimba. Kining pagsimba unsa may imorong tumongan ni simba ka, sugo ni Ginoo o sugo ni nimo? Simba kay naara ba tay panginahanglan atong simbahan. Birthday ra baron nimo, simba tag sayo. Ana sa panang ubang mga kuan, naara ba kay sakit, simba ta aron maayo ta. Asa man ta simba yan? Adto dito San Vicente kay makaayo naman sa ng San Vicente diha nga naasliluan, mga adto ta. Simba ta Padersiano kay mainis Padersiano kay di ta magduka, muhagok ra ta. Ana ba? Basig maura na imong gusto. Bita na usahay nga pre atong pista sa Santo Niño, sa Nubina. Sos di lang kay 100 ka text akong nadawat, sige ingon, padir nus aman imong schedule. Nus ay imong schedule nako. Ngano magsig pangitag schedule nga porting daghanang schedule Santo Niño misa. Ngano mangutana gyud nga kanus ay imong schedule nga wa man ko tagai sa Santo Niño schedule. Ang pagitaon ka na manungwa, naidaghang pari dito. Daghang pari nagmisa Santo Niño. Napamagani mag-concelebrate porting daghana. Nya mangita gyus. Nga mangita tas atong uyon ba? Ayaw. Karon kisay gasugo ni mong musimba ka. Ang Ginoo. Mao na usahay si Kristo galikay ana. Gusto niyang likayan na nato. Kana bitang gitawag limang ginapagtuo, ang tawag ana tuo-tuo. Nabanghain ganitong murag makapaborta adto din ta magpunsisok. Mawita na dinhi ako nang gi-practice nga kung manimba ta dinhi arigid mo lingkod sa atubangan kay paras babae ba muduol gitas Ginoo tu ang grasya kung mo paduol ta adto mo no manglingkod sa layo magpalayo mnog paduol parihagong Jairo ni duol yun ang iya ganing yun hikapa akong anak aron maayo ana ade makahikap ng layo kay ka ay di ko din mauwaw ko ayaw ikauwaw ang imong pagtuo ang imong pagsimba ayaw ikauwaw pakita yun nagani lingkuranan arang-arang ni sister kay nilingkod yun sa tubangan kasagaran yun maunag abot og mulingkod basta misa ha binlan ginaglingkuranan sa atubangan magpaluyos lingkuranan nga naman ko na may daghan din akan sila mga buotan man lingkod tubangan pero naagi uban binlan gyud ana pero naay ipanghatag sus gyud hold box out pa kato din ni aging kung ana to pista nang hatag in taon tag pack meals hold gyud hinukutay gitawag na ko diha padir atiman na kay pertigyo hukuta ay maglinya lang di maminaw ba na yun tungod las pack meals na porting simpula porting hurutas pack meal daghang kay kakaon blunggop man yun pero misa gani palayo muna nga to ragyong giapas ba kana ragyong makaayo nato di na gani makaayo mo palayo ta muna sa unang pagbasa niingon ang pagtuo nga gipuy-an ni Kristo wa siya mauwaw nga nagpakamatay sa krus wa sad siya mulunga sa pagpadayon bisan pag porting sakitas iyang giagian nganuman iyang gipadayag ang akong pagtuo ug pagsugot sa akong amahan. Nya mao nang niingon sa diri sa atong unang pagbasa, kamo usab
So tayo giingon, palandunga kung unsa ang iyang giantos o kung unsa ang pagpailob taliwala sa labihang pagsupil sa mga makasasala. Busa ayaw kamo kaluya o paglunga kaysa inyong pagpakigbisog batok sa sala, wala pagayod kamo makig-away hangtod sa kamatayon. So kini diyang pagpakamatay magsugod ni sa atong pagpakauaw para sa Ginoo. Di ta mauaw, magpabaga tagnaong para sa Ginoo. Pagsugod na kog serve sa simbahan 1984, nagtukod kog youth dito sa Bukid, mga grade 12 pa ang akong level atos eskwelahan, Second-year college. Grabe ang panginsulto mismo sa akong mga kaliwat, akong mga iyaan o uyuan. Ingnon ko, kinsa ragog ka, kinsa kang mag-alig-alig dinhig, tukod-tukod anang mga batanon. Ana, pag-abot sa nako simbahan, kay ning hangyo sad mi nga mukanta kunuhay, kay choir mi, giingnan rami nga, ayaw lang mo diri, kay tanaw sa gihitufot man kog tanaw, bati kay gnaw, nagtsinilas ra, dito lang mo langob, dito mis langob sa Guadalupe. Kay ang langob sa Guadalupe una naapa mo na sa taliwa sa kakahuyan, wa man ay taong gapuyo diha, nya maglakaw pa ka, lusad pa ka anang sapa adto. Sige mi adto ga sir, mga duha mi katuig wa mi kasuod sa simbahan aron mo kanta dito ra mis langob. Og ngadtos mga kapilya nga tuas bukid bag na emisa kami ngatoy manganta. Ana, pakauwawan kita, atubangon pa mis mga NPA, ana didan pa mi pagkanta labi na magabi magsaba-saba, pabuthan pa mig armas dito sa kilid kapilya kay pahunongo na mig kanta. Ana, sige lang yun mig kanta. Bahalag mga matay, ako masetig encourage nila, padayon ta. Mga kalima kaunom ba ko ato gi-convince sa mga NPA nga mo appeal ngadto nila. Balibad lang sad ko sa tinaro nga pagbalibad. Maglakaw ko, daghan kay mga kuros-kuros desdan kay perti namang pinatyanay dito. Gipamatay ato mga NPA kay gidudahan nga mga sa tawagan na kanang informer na ako na sa gidudahan, patay ginisiano ron. Ako san maglakaw ko, magabi ko nagay ni mo buto ani. Ako na gini. Ayun na ba? Sige lang yung baktas. Na niresulta gyud na wa gyud ko maminyo karon napari nako ni anak ko din his parokya sa San Vicente. Din hisad, buha say hadlok-hadlok. Sige gyud. Labi na ning pamaligyag slat, kauwaw ani. Sigig baligyag slat, uwaw kaya mo kuno ibarog diri pamaligya mog slat nya minus pag yung kaing mo palit. Ambot ning ni ang nanimbaro na malit na baka ni. Malit na mo. Congratulations. Nya magpakamatay ta para aning pagtuhoa, pakauwaw ta para sa uban. Gigamit sad na sa mga santos labi na ni San Juan Bosco sa iya sang pag-atiman atong iyang misyon. Grabe ang panginsulto, grabe ang panaot ngadto niya. Sige lang yun siya, padayon lang yun. Hangtod yun namatay. Mao gibuhat sa ning Mother Teresa, gibato pa nas Mother Teresa pagsugod niya atiman sa mga katong mga gipangod ang lawas ba, gahigda dias daplisdan. Gibatos Mother Teresa sa mga Hindos, sige lang yung atiman. Nakalampos yun. Nahimo siyang pinangga kaayos mga tao sa tibok kalibutan. Pero niagi siya sa tumang kalisod. Mao na ang atong pagtuo, ato yung saksihan, di ta mauwaw, mupadayon ta. Nya di ta magpadaan ng sultis mga tao, ay padaan na. Ingnon ka nga, mugwapa ka basta kuluran imong buhok, ay padaan na. Sundang Ginoo nga mo'y nag-color sa imong buhok, di ba? Relax kay ka. Pero ang imong buhok wa mo haom sa gitan-aw sa kalibutan nga nindot.
Pero sa matas Ginoo, ikay kinanindutan. Nya sa imo sang kasing-kasing, relax ka. Ngano man, sa matas Ginoo, nakalipay man kaniya. Magpakolor ka sa imong buhok. Ang sa may mahitabo, sa matas Ginoo, luod kay katanaw. Ngano man, imong giusab ang iyang kabubuton. Ang suko mamunako. Nga imong kiskison imong kilay, kay lisan imong badlis. Matas mga tao okay ka, pero matas Ginoo, ingong Ginoo, nakaminos day ka sa akong gihatag nimong kilay, imong manggikiskis. Ingon sa dayon tong usa nga atong online parishioner, ikaw pader ba, muingon ka nga gikiskisan ang kilay, ngilad, nagpatupi man lagi ka, gikiskisan man na imong buhok, ang imong buhok. Nako pero wa hotdag kuha ang buhok aron ilisan nako wig. Wa ko'y artificial nga giilis niya kanang imo man ang gikiskisan niya giilisan nimo badlis. So ang tinuod imong gikuha giilisan nimo di tinuod. Awa nay kalainan sa imo sang pag-ilis sa imong bana or pag-ilis sa imong asawa. Pinaagig divorce. Wa sa nay kalainan sa imong pag-ilis sa imong tiyan nga padung na muburot kay namabdos ka kay nagpatukhang ka nya imong giilisag abortion aron kunuhay slim kay ka. No. Wa nay kalainan sa imong pagkababay nga imong giilisan og mura na kag laki. Bisag babae ka or laki ka, imong giilisan og murag babae. Di ka masukong Ginoo ana nga imo naman ang giilisan sigon sa imong gusto, sigon sa gusto sa kalibutan. Dili na tamo antos sa pagsunod sa gustos Ginoo. Ang gustos Ginoo kuhaa gid ng sala. Ang gusto sa tao pagpakasala. Mo nang ningos Kristo, if you want to follow me, deny yourself. Kay kaning gusto sa atong self pakasala ra gyud. Diin gasugod, kahadlok, kauwaw, unsa niya ikasultis mga tao. Muna si Kristo gi-expose niya ang pagtuo, iyang gipakita nga andam tatang magpabaga sa tong naong basta partig pagtuo. Sige, lingihan na imong tupad. Ingna siya sugod karon magpabaga na tas naong nga. Ana, pabaga mos naong pamaligya sa mog slots para sa ato din eh. So sunod simana og mahalinan mo bisag usa lang kada simana baligya mog slot. Congratulations. Naay ni ari diri nako nga niingon pader ika-50 na ni ka slots nga akong nahalin gikan sa akong mga kaliwat og mga higala. Ako'y tigrimit dinhi. Ako dayon siya gipanalanginan, pwede na kang mamatay. Okay, sinang ka na maligya siyang slots. Para saan niya kung gibuhat ba? Iyang pangumbinsiron ng iyang mga kaliwat aron kuno makapalit nga rig slot. Siya to pa ko'y adtuonon pader. Pero ang makatats nako kadtong 10-year-old nga bata na magsimbahan diri ba Domingo. Iyang pangumbinsiron ang iyang mga isig kabata hasta iyang mga iyaan, iyang mga uyuan para mo palit og slot diri. Dadon pa pader picture ni kay ako na saning na-recruit nako kuyaw agad nimo gamay king bata siya pwede na ko musod pagka sakristan nako ayaw lang sa ika-13 anyos lang nimo ay lang sa karon kay Gis pa man ka sa sige buwat lang ko sige siya pamaligya slat kamo hapit na lang mo mga matay maligya mo congratulations kung namaligya manindog na ta mga igsoon. Uban sa pangaliya ni San Juan Bosco, masaligon kitang mudangop ngadto sa atong Ginoo ang manggihatagong amahan sa atong mga panginahanglan. Moingon kita, amahan patalinghugi ang among pagampo. Amahan patalinghugi ang among pagampo. Nga ang simbahan sa tibuok kalibutan, mamahimong ilhanan sa makalalim nga gahom ni Kristo pinaagi sa iyang pag-amuma kanila
nga masakiton sa lawas, sa pangisip ug sa espiritu, magampo kita sa Ginoo. Amahan, matalinghugi ang among pag-ampo. Nga makigduyog kita uban kanila, nga naningkamot og naninguha paghatag og limpyo og himsog nga palibot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, matalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga doktor ug mga nurse ug sila nga nagatiman sa mga masakiton, magpakitag kaluoy ug pagkaaghop ni Hesus diha sa ilang pag-atiman sa labing ubos ug kabos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, Matalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang siyensya sa panglawas makakaplag og kaayuhan alang sa talagsaong mga sakit, nga musanta kanila nga nataptan sa pagpuyo sa hingpit ug aktibong kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Amahan, matalinghugi ang among pag-ampo. Alang kang halangdong Teopilo kamumot, nga isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, matalinghugi ang among pag-ampo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, matalinghugi ang among pag-ampo. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og nagkalalaing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga sila nga nagbaton sa kamatayon sa ilang anak, mahupay pinaagi sa ilang pagtuo sa malumong kaluoy sa atong manunubos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Langit nung Amahan, tabangi kami sa pagpadayon sa pagsunod sa mga pagtulunan ni Kristo. Ihatag ang among gipangamuyo diha sa gugmag pagtuo sa pangama ni San Juan Bosco imong pari. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Daigod ikaw, Diyos sa tanang kalimutan, kay gikan sa imong kamang ihatag mo, dadawat na mo kining among gihalan, ang panumino nga abot sa yutan, ug ginaman sa kamot sa mga tao. Mahimos lang kalalon sa kalagalang tanang daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tut sa kaangturan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong kamot, alang sa pagdayeg pakimaya sa ngalan, alang sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang mga halad sa imong katawhan, itugot nga kami nga naghandom sa mga buhat sa dakong kaluoy sa imong anak, malig-on paghigugma kanimo ug sa isig katao, pinaagi sa panag-ingnan sa imong mga santos. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Ang Ginoo maanaa kaninyo, Panausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo lang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Juan Bosco sa ingon nga imong kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayud kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos nagaday kami sa imong kahalangdon sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdomi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinomdomi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Juan Bosco ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon,
pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahanamo nga nasa mga langit, pagdaig ng imong ngalan, uabot ka namo ang imong kinharian, matuman ang imong pagtuo, hindi sa'yo mayroon sa langit. Ang kalanod na mo sa matagadlaw, ihatag ka na mo karong adlawan, upasayo kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami tinugyan sa mga pagsulay. Inunuan-uwasan kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay tumanang iharian, ang kahugan himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Panausap kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mokalawat kanimo, panipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental,
Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Oh, come and sing the song with gladness as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness, give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Jesus, oh Jesus, come and fill your land. Magampo kita. Itugot Ginoo nga kaming nangabuhong sa santos nga pagkalawat, makasunod sa mga panigingnan ni San Juan Bosco nga nag-alagad kanimo pinaagi sa inanak nga paghigugma ug nagbuhat og mga kaayuhan sa imong katawhan, pinaagi sa daghang mga buhat sa kaluoy. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos non nga gahom. Nya mulihok raning maong gahom kung andam tang magpakauwaw ug andam tang magpakamatay para sa pagpakita sa atong pagtuo ni Kristo. So salamat sa mga padayong na malit sa atong mga slots. Wa mahadlok nga mapurdoy or mapobre sige gyud palit. Di pa nako ma-report karon ang update na ugma na nato i-report ang atong dopes na patoy mga 36,000 ka slots nga available yang atong SNGP katong special slots. Kung tan-aw murag nahurot naman to, ato lang ihatag ang husay unya ugma pohon buhi pa mo. Anong rawa mong nag-uol? Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.